Daghan gid nga mga tawo nga moingon nga si Kristo Jesus usa lamang siya ka tao, dili siya usa ka Dios. Para kanila, si Kristo ay lamang siya niabot sa dihang gipanganak siya ni Maria. Pero kung tan-awon nimo ang Bible sa John 1:1, makita nimo nga si Kristo Jesus usa day siya ka Dios. Ang pangalan niya is Word. Now, ingon ang John 1:1, in the beginning was the Word. Sa sinugdan, naa na ang pulong. Kining in the beginning nga term gigamit kini gikan sa Genesis 1:1 o gi-copy ni John padulong diani. In the beginning was the Word, mao na ang pulong. And the Word was with God. Ug ang pulong kauban sa Dios. Dayon, and the Word was God. Ug ang pulong Dios. Tanawa ang pagkasulti. Sa sinugdan mao na ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. Meaning, kining word nga naa diani nga kauban sa Dios is Dios. Dios pud ni diani. Maglibog kita murag duha ka buok Dios sa isa ka verse. Mga igsoon, isa lang ka buok ang Dios, pero ang word o ang God usa lang na siya. Basagan ni ang Juan 10:30. Isulti diha, ako ug ang amahan usara. Ingon ni Kristo, ako, siya mo ang word, ako ug ang amahan usara. So ang Dios nga si Kristo ug ang Dios nga amahan usara ka Dios. Mo nibot ipasabot ni ani. I and my Father are one. Usa ka Dios pero duha ka persona. Kanang word diri isa na ka person, kining God diri isa ka person. O kining pulong nga kauban sa Dios, kini nga pulong Dios. Gani kini nga pulong is powerful kay he was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. Nagpasabot nga ang tanan nga butang, makita o dili makita, nabuhat, na-make, na-create, pinaagi kang Kristo Jesus, pinaagi sa Word. Now, gaingon ka nga kanang Word diha, mao na siya ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Nabay proof nga kanang Word diha nga kauban sa Dios sa beginning, kanang Word diha nga kauban sa Dios sa beginning, kanang Word diha nga mao ang Dios, kanang Word diha nga kauban sa Dios, kanang Word diha nga mao'y naghimo sa tanan. Mabag ka kana si Kristo Jesus? Yes, kanang Word nga Ginoo diha mao na si Kristo Jesus. Kung basa nimo sa John 1:14, and the Word, katong word nga itong iskutan gani ha, and the Word became flesh, nahimong unod, and dwelt among us. Nahimong unod, nahimong tawo, ug nipuyo, uban kanato. Ug nakita nato iyang himaya, and we beheld His glory, the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Now, kinsa man ang adunay himaya sa only begotten of the Father? Kinsa ganing only begotten of the Father? Mao si Kristo Jesus. So, ang giingon diyan ug ang pulong nahimo nga unod, ug nipuyo uban kanato, ug nakita nato iyang himaya sa only begotten of the Father, full of grace and truth. Now, ang pulong nahimo nga unod, ug siya mao ang only begotten of the Father. Ang pulong nahimong unod, ug ang iyang himaya mao ang only begotten of the Father. Now, kinsa man ang only begotten of the Father? Of course, walay lain kundi si Jesus. So, balik kita dito sa John 1:1. John 1:1. Sa sinugdan, mao na ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios. Naman si John chapter 17 verse 5. Nga si Kristo Jesus naa na kauban sa Dios sa wala pa gibuhat ang tanan. Atong basahon. John 17:5. Usa kini ka prayer ni Jesus. Ingon ni Jesus, and now, O Father, glorify me together with yourself, with the glory which I had with you before the world was. Pila ka ang word nga with? With, 1, 2, 3. Diba? Kauban. Si Kristo, kauban man sa amahan with the Father,
before the world was. O atong tanaw na isa. And now, O Father, of course, nakisulti si Kristo sa iyang amahan, glorify me, himayaa ako, kauban sa imong kaugalingon. Kauban, together, napay word nga together, dili man ka makahimo og ingon nga together kung isa lang ka persona. Duha ka persona, dili ba? Glorify me together with yourself. So naay self ni Jesus, kanang word nga me, self na ni Jesus, kanang yourself mo na ang self sa Father. Now, glorify me together with yourself with the glory kauban sa himaya which I had with you, di ba? Which I had with you, nga nabatunan ni Kristo kauban sa amahan sa wala pa ang kalibutan before the world was. So mas grabe kini before the world was. Dito sa John 1:1 kay in the beginning man to kini sa wala pa gyud ang kalibutan, sa wala pang tukod ang tanan. Naanay himaya nga ginashiran sa Father ug ni Kristo Jesus. Nagpakita kini nga si Kristo Jesus is pre-incarnate being. Nagpasabot kini nga wala siya nahimong naa lang sa dihang gipanganak siya ni Maria. Kundi naa na siya before the world was. Ang Father o si Jesus kining me. So, di ay ka, ang word gyud kauban gyud sa God. Muna. And the word was with God. Word with God. Nga naman, tungod kay Ginoo man si Kristo sa dili ba? Ang word Ginoo dayon kauban sa Ginoo, pero ang Ginoo ug ang Ginoo isa lang. Kung basa nimo sa John 10:30, I and my Father are one. John 10:30. John 10:30, I and my Father are one. I, ga-refer kini ka Jesus. I and my Father are one. Isa lang ka Dios. Basa nimo sa Deuteronomy chapter 6 verse 4, aduna na may usa ka Ginoo. Pero tulo ka persona. Si I, Father, ug ang Holy Spirit. Matthew 28 verse 19 ug 20, no? Ipakita diha ang Trinity. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So, ang pangalan ni Kristo Jesus sa unang panahon is Word. Patsada pa dyan kayo kay Word. Para sa mga Greeks, kanang Word or Logos, para sa mga Greeks kanang Word is mo nang Logos. Kanang Logos is mao kana ilang principle of reason. Kanang principle of reason nila. Usa kana ka impersonal nga force, mo na siya ang reason sa divine nila, gigamit sa ilahang divine, sa ilang deity sa pag-create sa tibuok kalibutan. Nana idea sa creative force ang Logos, mo na source sa ilang reason, mo na source sa ilang wisdom. Ang Logos sa Ginoo, usa ka impersonal being para sa mga Greek. Pero giingon ni John the Beloved nga kanang Logos diyan, kanang word diyan is a personal being. Kauban kini sa Dios, word was with God, ug kanang word was God. God gid siya. Ug para sa mga Hudyo nagsuwat si John, kanang word diha mo nay creator. Kung basahin mo ang Genesis chapter 1 verse 3, gibuhat sa Ginoo ang tanan pinaagi lamang sa iyang pulong, dili ba? Atong basahon. In the beginning, Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. And God said, gamit niya ang pulong, di ba? And God said, let there be light, and there was light. Gihimo sa Ginoo ang tanan pinaagi lamang sa iyang pulong. And God said, let there be light, and there was light. And kinsa kadto nga pulong? Of course, si Kristo Jesus. Ug ang Ginoo miingon, unsay gamit niya iyang pulong. Isulti lamang siya, let there be light, nigawas dayon ang kahayag. Powerful kay ang Ginoo nga bisan pulong lang
out of nothing, pulong lang yun. Wala kay something nga mahikap, wala kay something nga makita, nga matter, pero pinaagi sa usa ka pulong, nahimo ang tanang butang. Kay kana nga pulong is not just a word nga word, kundi usa ka God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ug ang pulong, Dios. Ug matubos sa verse 14, and the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Verse 14. Ug kung basahin mo ang Psalm 33 verse 6, no? Verse 6 kini. Kung basahin mo ang Psalm 33 verse 6, by the word of the Lord the heavens were made. Pinagi sa word. Pinagi sa pulong sa Ginoo ang tanan ng himo, and all the host of them by the breath of His mouth. Pinagi sa gininhawa sa iyang baba. Word, dili ba? Basahin mo sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So mga ison mo kini ato ang topic karon nga buntag. Si Kristo Jesus is not a human being only. Yes, He is a human being, perfectly 100% human, pero perfectly 100% God si Kristo Jesus. Naa na siya sa wala pa ang tanan. John 17 verse 5. Ug in the beginning naa siya. Siya ang Word. Siya ang creative force sa Ginoo. Siya ang personal being. Siya ang Word nga sa pagsulti sa Father, let there be light, and there was light. Karon akong hangyo sa inyo ha, simbaha si Kristo Jesus tungod kay siya Dios.